Karon mga igala, nami diri nagsugod sa baboy-baboy. Moadto mi karon sa Pugisi. Una ubos sa sitio. Ubos sa sitio ba na sir? Sitioan. Sitio. Ubos sa sitio Siwan. Moadto mi dito mi mang lente karon. Unsahay oras sir? Para may bawat kung unsa oras ta nagsugod diri. Alas 12:49. Minus 11 para mag-alauna. Alas 12:49. Mao na ang atong pagsugod diri sa baboy-baboy. Oh, larga. Ready? Ready. Right, larga ta. Puti pa ni sa hita ni sir. Ito kay balo nga. Manhi mo dire. So sa may nagtagbom taning dalan na daghan na ba ang tembon surot nga matunta dito sa inyo? Yeah. Sus naman is jubilin no, kaluoy kay jubilin ay hal-hal in taon. Len, Len, aman mo. Ikaw ba bilaboy? Sus kana may hong ganahan nga gihulat ba nga proud ay ninyo ang among lugar. Mao man sila imong gi-shout out kanina na. Mao na mong gi-shout out. Mao ni sir. Mao na pamilya Busutros ug pamilya Ruslim, Papa Nawahi ug si Brad. Kanang nagdalag manok na kay ambot asa na ni tari kaha. Si ate. Manari na sa baboy-baboy. Para mga daog mi dito ba? Ya balik lang taani karon. Balik lang kita karon sa baboy-baboy. Ako nagsungkod ko mga Naunsa na bra sir? na injury. Injury diri sa kwano? Lasang. Na-injury sa lasang. Papatulit to, nagkangkuan pa to sa... May gani ka na dul-dul pa kay ug kami mo'y atog layo, kami dul-dul, kamo gyud makabalik. Lamia kaya tong baki ba? Ha? Pila kilos ite? 7 kilos, 7 kilos. 550 na. 150 ra mo gibaligya. Ay, baligya ninyo. Tag 150 ang kilo. Oh, dipuli lang battery ba? Awa na sobra pas puli. Oh, panigarilyo. Isa ka kilo 150 wa na battery ana pila na Unuman kabuk. ka spot. Unom-unom ka battery. Dara, daghan mo day. Pero grabe kaon ninyo. Lahi sa tong gigasto na. Lahing kaon. Ang ato 7 kilos gi mabaligya ra to. Wala ra sad ang kuan mga 4 kilo baligya. Nya kanang unom ka battery kay hasta man nas kapila gamiton ay hamulubat. Sobra pas bawi. Sobras bawi. Lami kaya do na. Reg na dalang spot nang hiwag dilog ni gabi. Daghan baki dere. Kaluoy ni jubilin. Kini si kuan kini sige na og shout out si JR Busutros. Jubel. Oh, na nagsunod. Magkita mo karon sa personal. Makita mi ani karon. Kanang pinatindog og buhok. Nga, Oh, Jubel. Si Dragon Balls. Makita kini mi ani mga higala sa among mga manlantaway. Panday mo video-video. Nakita na gid may mga higala sa usa sa manlantaway sa among mga video sa Siwan. Si Ruslim Busutros. Sige na ko siya shout out sa mga video. Roselim. Roselim. Jubil Roselim. Kita na may personal, ano, gwapo kayo. Ikaduhar ako niya, tawa ko. Okay kayo. Okay kayo, ano magkauban, no? Tas Jubilin, na usap pud ni nga sige ga na Jubilin.